Hello guys, mga unata guys. Unya, ako ning karaw siguro kay naluto nagbulalo. Bulalo nga baka tapos mabtan ko ani din ako pug na matagad ni. Nang nauhin lang luto guys. Unya ro pangaon ha. So ko ba nga on ako dai ba. Hmm? Mahalag kilo sa sili no, gihapon. Kuan man. Ang bill paper atong New Year kay kuan yung 750 around 160 ba to? Yeah. Kaya mo na. Dong. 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 Ay, tasok ng lambe, kaya di ko minum tubig, kay makuan ko. Wala dong. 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 Ay, tagkok, babuksan mo. Kaya matod pa nila, di kung ta pwede mo inom ng tubig o magkilaw. Oh, asa naman eh.